Okay. Inat pamilya akong gisudlan ng trabaho. Uy, napay bana murag manyak kaayo. Ginoo ko maripan ko ato niya mabuak yun akong pakwan. Ginoo ko gani wala ko naripan. Napay anak tong dako. Upaw uguan ginoo ko. Bata daw to mura man to dili bata uy. Napay magsuon ginoo ko magdita kaayo murag akong ate. Maka down to earth. Grabe kaayo. Asa man ko ani? Eh? Guon na kayo ko ba? Asa ko ani? Nabalik ako ni ate no. Bala na to siya. Balag maldita to siya. Uy. Balik ko na ako to siya. Ako na lang kanon ang iyang mga kuan. Pang daog-daog sa kuwab. Anak man gud daw sila kung daog-daogon daw ka sa imong magulang. Love daw kaniya. So, love siguro ko sa kong ate. Matog ginakulata ko niya. Yang kun love jud ko siguro niya. Sige balik ko na lang na kong ate na ko. Ay basig naunsa na to ba? Wala na to siya gikaon. Wala na mang labas iyang mga ano. Sa nina, di ba ito kabalo mga laba. Sa mo to kapangit iyang nawong. Tuna na ako kong ate. Uy, bahala na ni. Miss B! Miss B! Madam Sing? Wala ko ng Australia. So, ikaw na mabining sa balay, ha? Opo, madam. Kabalo na ko sa himuon. Pag muagtong ito akong isuon nga dili hitsuraan, padayon na. Okay, Kung mahimo, gapusa, ayaw pagawasa. Madam, sino ba? Sobra na na. Sobra na na. Sino ba ako na isuon siya? Parehas big now. To be exact. Matasabot ka? Okay, madam. Once na moabot siya, dili na siya nga, dili na siya pagawason. Kung mahimo, gapusa, ikulong. Ha? Dapat ikaw na bahalaan na. Yes, madam. Isulod sa imong utok nga, di ko gawin para sa iya. Isulod sa imong utok, ha? Yes, madam. Nakasabot ka, once na maabot siya, pag maabot ganin siya, pasudla diretso, pagkahuman ayun ang pagawasa. Pag-hire o buwan, pag-hire o bodyguard, nga buwan sa iya, ha? Okay, Hindi po, ko gusto madam. na maglaglaag siya, kay muro siya, kuwan, asad na siya naabot, muro siya ka ng irong gutom. Okay po, madam. Hindi ko na kung sa mga sa kwarto. Nag-arrange na ako, madam. Ready na sa iya, ha? May nalang ato siya kay gaan na limpyo. Asa kong manigdaan eh. Dili na sa gawasa ka, ha? Pero siya, atiman na to siya, pero ayaw pagawasa. May kabalo na may katuya, kasagahi ang ulo. Okay po, madam. Madam, Nasabot ka sa imong akong gingo. Oh, copy po. So, kung sa man to, istorya daw, please repeat. Pag maabot siya, pasudlon, pakauno niya, kung mahimo, dili kagawsod, kapuso, Ay, higtan. bali. Asa din, madam? Sa pa, sa katulo. Asagpaon ni Katolo. Yes! So, sa luwa din, sa pag-anaon niya pagsagpa. Naon, katulo ka beses, ha? Opo, madam. Correct, tama na imong giimo. Mao na siya una number 1 imong sagpaon sa nimo siya kay suko kay ko sa ihagod karon, ha? Saan pasagpa, madam? Ana, pisga jud. Nakisabot ka? Opo, madam. Saan mo ito? Australia. Magpahatod pa ka? Ayaw na, diri ra ka. Basta ha, pag abot ka katong gibilin ako ha, kahit na. Once gani nga ano ka na nga, mula ko siya balik, ikaw akong kanon. Hindi, promise, madam. Balikan di ka next year. Opo, promise, madam. 1 years lang dito. 1 years. Madam, basta katay usot tiya, sagpaon ni Katolo. Oo. Yan pagumay, pasudlon. Pasulon. Ayaw pa na agad, gapusa. Usod. Gusto dito paligoon. Imuong, ayun na. Imuong ito'y. Ay, mamita. Sige po, madam. So, na bahala diri. Madam. Baba, na. Madam, pasalubong ha. Oo. Basta tarungan na siya ka na. Okay po, madam. Madam, Kasi bye-bye. na akong sinilas diri nga hilo para tirno. Gawas na dito, madam. Bye-bye, madam. Asa akong sinilas nga hilo di tirno. Dili ko pwede mula ka nga diri tirno akong suoton. Ambot, asa ni mo gibutang, madam? Ah, di na ako nidari ang kwan. Di na ako magmutan pa ng Australia kay init. Sige, madam. Madam, ingat, madam, ha. Sige, ampi ko siya. 1 years, madam. 1 years. Bye-bye. Bye-bye, madam. Ingat ka, madam. Bye-bye. Mamanda, tsakaran na. Sekarang yung isuan sa chocolate. Makabalos lang yapon ko. Tanan mga daog-daog ni Madam Sing. Manda, dyan siya karoon yung isuan. Nakatara, ibugay. Sayatan, kasuko na ko. Ihatag dyan ako. Sagpa-sagpa. Niya, ginagawa ko ulo. Balos ng gyapon ko, makitaan na ko yung isuon. Tinaaw na to. Higtan na yung karon ko manimalos. 1 year stay ka mawala dari ha. Mantan ko ng mga pampukat sa kuha.
tanan makambuhat niya sa igsoon ako gawas na malita ka mga sing chocolate tanan pasakit sa kuha ka chocolate tanan Balay na dyan akong ate. Ang kulbaan ng kuuwi. Kasi kulataw na po ko niya ba. Kailan ko na kayo ko. Kulbaan di ko mauli sa akong ate. Ito ko na lang ako nakulbaan dyan ko. Nakulbaan na dyan ko. Naka si ate dun eh. Ate? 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 Ate Ising? Nakulbaan ko ba si... Wala ko siya dali mo. Wala yung dyan mong tumpang. Ate! Nanak ko! Niuli na ko, te! Ate! Te? Te? Ang ate mo eh. Ano ka siya na anto? Te! Abrihin ko, tiba! Ate! Wala. Ate pa nga. Stop na mo. Ablihin ko, diba? Nakailuan lang ko sa akong mga gibuhat sa inyo, ha? Lapat kayo, tika! Pasod lang ko ba? Ayun ako ko ba ang layasa? Sorry kayo sa akong gipangbuhat sa inyo, ba? Love kay tika, te! Kamahati, uy! Te! Ako sa gawas! Ablihin ko ba? Te! Nang Uy, dili makunang! ay sorry ha karang nag-isa ka dari On, mauli na ko kay Balay maninamo ni Ate Ising. Kita ka ni Ate Ising? ising Isa man ka. kasi ising Ate Ising ako. Tagilan na ako may balay. kasi pag-isa ka lang na ako magkaliani Saan mo ikaw tag-iya? isa-ising na pasabot ni mo Isa ako igsuon. so ito si Oh, ka. chocolate Ako ang ano yung balay. si ising tong Si ate ako. ni mo tong ana Ana. o sa ana kapari yan yung magnaw si mo ate ay tama di ay Kauy ko anong kay kauy. tapos sa mga kadali karon Uli na ko, gikinang layas mang ko, gipalayas ko ni ate ba na tapos uli na ko kay lain kay akong gipangtrabuan dito eh. o di palayas na ni ulit na dari karon yawa kabalo asa yung ate karon Wala. Hindi ako na mo ano. dili na ako na itag-iyo karon sa balay Ama ikaw tag-iya, di na pwede. wala kabalo Wala. wala ka bikon sa yung ate Wala akong bigod sa cellphone mo. Wala akong kontak-kontak kung asa sila. so Uli na lang dire. so ang noon ali ako nakabalik din balay Ano? Ganun ba? Ano? imong ate babula akong gihatod ikan sa airport Ha? kay nilakaw na siya pa Australia Nilakaw siya? o ang gigamit kay pamasahe mo ni akong kwarta di palit na nako yung balay di baligyan niya sa kuha so imong ate karon nagkukulog si pangita sa imuha niya wala siya Ikaw man siya, kaantos wala siya nanangit sa ako ah. wala siya kaantos mo nang lakaw na lang siya di baligyan sa kuha ang balay Asan yung namoy kasulatan? kasi kasulatan iyang Kasi nangatik lang ka ba? Hello, sa itsura kong ito. Michael, po sa kong gibalpalit magulang. Ang problema, ani, kanay, asa mo ka magpuyo karon na wala namang may katigan. Pwede di ang sako sa inyo ha? Ha? Dari? Oo. Kadali lang, karang sa bagay. Sa bagay na, ako na isa sa balay. Kaya, wala
may kauban. Dukod ko kay kabalo pang balay ka ng ano na guba-gubaon na kuman ka ng atay. Amo tayo tagiyan mo guba-gubaon na pagkutugog now. Dili, uy. Siguro, pwede po. Ganito po sa kuha ka ko lang yung isang soap na alatay kondisyon ng may. Gusto na po nga. Kita naman buha magpuyo din guys. So, kung usang mga buhatonon sa balay, inong biliho ko. Katabang na po ko. Sa may gusto ni mo, magpuyo ka dali or mo magpuyo ka sa kasada? Tuyo na lang po dili. Sige. Pero okay lang magkakadoon. Unsa akong trabaho di ay? Tanan, Ito, kung usay tanan. makita ni mo dali sa balay, o sa mga sa kadako ang balay, mo may muling biyuhon, kita ka nang sa kana ka na dere. Ana. Gabay laki ng biyuhon ko no. Sige, naanad na po ko sa kong ate. Minana po ko. Sige, dili lang Sa sa pangalan nimo? chocolate. Chocolate, Madam. Madam B. Madam Dili. Salamat kay Madam ha. So, saan ba yung susunod na tan? Hindi na siguro. Yan na susunod. Siya pingis ako. Siya pinito Ito ka. ako kanina. Yung kabayakan at mga susunod na ang mga gamit niyo, di panglabay na nato kay mga bago o ugaw na tayo. Grabe, gusto ko yun. Saan Kasi gulay, laba-laba kung akin no. Oh, wala ko kabulok kay isi kabulok dahil ano si mong ate na damak ipagdalya ako pa nagpalit sa mga gamit niya. So, tagalan ako sa mga sinil na ako ginasuot eh, mong ate ko daw na kayo tanaw. Nga pag umang gibaligyan sa kuya, luoy mo po ko si mong ate kay o siya kwarta o siya masagi. Na wala lang po na siya igsuon na nabugay na magdaya. So, ipalit ko niya sa kuha, ipalit lang po na ako. Sige. Wala lang kong line choice. Dili na ako mabuhan. Wala dyan kay laing choice, Jud. Saan ka ba buhat ka? Kabalo mo kubutan kay ka mga pagkatao. Ay, oo, hindi ko pagkatao. Tabangan din ko yung ate din, kaya kailangan ko niyang porta mo, nagpalagay na ako sa pastoraya. Mailan ako sa mga butan kay ka. Salamat ha. So sa mga itong pulubigay, hindi na magdugay-dugay pa, so pasigin na katagarin ha, sa balay ha. Pero, kanang, nalikot na ka? Pagganit no kay nilayas ka sa akong gikuan kay hapit ko ripon. Banto ko rin ka na. Titip ang baho sa parang baho sa ilot ng soul. Pero okay na na, maligyan na kasi sa CR naman kahit kwarto dito sa rin kwarto. So, Salamat, ma'am, ha. Saan pasulatan natin? Pasulatan ako, pasabutan na natin ha na kailan mo po yun sa balay mo. Hindi mo nga. Okay, sa tanay na, so dali na kapapuyo na ako. Libre na kaon, libre na puyo. Walay kwarta. Libre na yung tanan ganyan mga kwarta. Libre na tanan, wala kayo lihok ko no. Sa may gusto niyo mo, libre tanan or dito ka sa gawas na mag-limos lang ka. Eh, libre na lang tayo. Gagana, chika ko eh. Sige.